Personal nga gidunol ni Davao City Police Office Acting City Director Police Colonel Manan Muarip ang cash balor 111,450 pesos ngadto sa nasakit og naka-confine nga police personnel niini nga sakop sa Buhangin Police Station nga si Police Staff Sergeant Dilangalin. Sumala ni Direktor, kini nga pondo nagikan sa mismong mga personay niini nga gitigom subay sa humanitarian initiative sa buhatan nga mao ang Uplan Malasakit. Gipasabot ni Muarip nga gituyo og mugna ang programa aron suportahan ang pinansyal nga panginahanglan sa matag apektadong pamilya sa mga personay niini nga nakasinati og medical emergencies ug uban pang kritikal nga mga sitwasyon. Gawas sa tabang gikan sa DCPO, gikumpirma sa direktor nga aduna sab gidunol nga financial assistance ang Regional Medical and Dental Unit 11 ubos sa pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Eleanor Bautista ngadto sa maong personay uban ang padayon nga pagbonitor sa kahimtang niini. Hatagan o gibugaton ni Muarip nga kini nga pamaagi nagpasiugda nga dili lang nakapokus sa pagserbisyo sa publiko ang PNP apan sa pagatiman usab sa kaugalingong mga nasakupan niini. Pinagi matod pa sa Uplan Malasakit, nagpabiling ligon ang DCPO sa misyon niining mahatagan og tukma nga tabang ug tinuod nga pagpakabana sa tanang personay nga makasinati og susamang kahimtang. Katropa, kapi nga healthy ug dunay glutatayon ang collagen imong gipangita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang gabalas. XFM News.